Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo ta. Mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa makausapa ining taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ug amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga gutloa padayon pa kini nga programa sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa o kining estasyon imong panalanginan Ginoo. Ngaunta mahimo kining kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag sa imong tiilan nga makapangalaga diha kanimo. Panalangini ang mga naminaw nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata maadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay? Sir, maayong hapon. Ang akong anak nga ikatulo ingon niya magpa-Bible kuno siya. Unya mangayo pod siya og Bible. Yes. Oh, okay na. Nadili na ko ni iko na, di na ko ni i-delete usa nga number. Unya ipadala na ko ang kuan kay mangayo kog impormasyon sa ngalan sa imong anak. Unya kanana ang ug mahimo naaman mo'y kaila diha nga 70 Adventist duula unya pangayo og number isend diri sa ako. Dili lang nato gid iagi og kahanginan tungod kay pila ka mga bisis na amo ang na bantayan nga ma-inform ang daghan ang mga pamilya unay pamilyang supak kunya hangtod na lang hinuon nga parang way samok dili na lang gid sila mo padayon sa Bible study. So para maiwasan ang publicity, tagai ko og duol diha og 70 Adventist pangayog number i-forward diri sa kuha unya ako nga sabuton kung kinsay makahandol diha sa ilang church og Bible study unya ihatag na ang kuan cell number sa imong anak o ang complete name sa imong anak kay kana mo'y largo nga akong padad-an sa Bible. Okay, salamat. Well, niapatay basahon. Okay. Pastor, kung ang usa sa lain nga relihiyon pastor siya unya mobalhin sa inyong relihiyon, maunuran ba gihapon nga siya pastor diha sa inyo? O maunuran na, pero may eskwela o na siya. Dili man na pwede nga pastor diha niya pagbalhin diri dawat og largog pastor kay dili magud ase-ase gud ang pastor ari diri sa Adventist. Kay unang-una mo eskwela siya og 4 ka tuig. Unya dili pagid na enough kay pagkahuman ana magmasteral pa man na siya. Unya human siyang masteral magdoktoral. Unya
dili man na lalim nga mga punto, pero hinay-hinay ra man na makaya ra man gyud na, pero dili gina pwede nga og pastor siya diha sa laing pundok Igbalhis Adventista largog ka pastor mo eskwela gid siya usa og theology. Abi ninyo sa pastor sa Seventh-day Adventist na ay 12 na ay 14 ka mga simbahan nga gidala, usara ka pastor anang 14-12. Kung naapoy 8 hinoon lang, gamay-gamay ra. Unya, kanang mga gidaghanuna sa simbahan na ang tanang profesyon ana. Na ay abogado, na ay doktor, na engineer, maestro, maestra, nurse, na pagani uban ana nga mga kuan sa lungsod, may mga katungdanan. Unya dili man na gyud basta-basta na nga sa tanang mga simbahan naa nasulod ang nagkalain-laing profesyon, nagkalain-laing posisyon. Unya ang usa ka pastor bilang pangulo o manog pa magbalantay magpakaon sa mga karniro, unya butangan lang og pastor nga igo lang pod in town ka maong mobasa, dili na mo proseso sa SDA, no? Okay ra man na biro mo eskwela gihapon siya. Salamat kayo. Last text nga akong basahon. Kuya John, di minaw na sadmi sa inyuhang programa kuya. Mo great day ko og happy birthday kang Dudong Lare. Dudong, happy birthday nimo. Hope nga enjoy ka sa imong birthday. Ugmang adlaw Dudong, imo nang ika-9th birthday. Salamat sa pagbasa ko yan. Salamat pod. Well, ato di ang pasalamatan, Brother Libin, na hinumdum ka atong unsa to, Sheena Rose Vlog ba to? Nga kuan nagat kuan siya ako the other day or the other night nga an asa to anang iyang ko ano nga Kuya John, pinaagi sa inyong programa na bautismuhan ko. O niya katong mag-chat nga mangin siya nga naminaw si Lolo Doro o si Lola kananang Ophelia. O niya kinabautismuhan na siya, Brother Libby, tuan ni sa Tikaw Island, Masbate. Niya di panidugay ning bata murang nakapasar ni sa board exam, no? Murag apo na ni Lolo Doro, no? Yes, apo na ni Nudoro. Nya kinis Nudoro. Ako maginang kailagi kaayog ng Ophelia. Nya salamat kayo Sheena Rose sa imuhang paghatag og impormasyon diri sa amoa nga nabautismuhan ka, pinasikad sa sige nimong paminaw sa programa. Unya gitabangan sa gigas Ginoo kay murag nakapasar magano sa kananaang kuan board exam, murag maestra naman sa aning bataan ni. So thank you so much, no. Atensyon Irene na kini Vasquez Hilig dias Manila. Nagkinahanglan ka og Cebuano nga Bible, please ihatag ang imong complete name or complete address og cellphone number nimo kay aron nga ako nga mapadala diha ang imong gineeds nga Cebuano Bible. Salamat. Well, si Brother Libby Gala maghatag sa dili pa siya iban o pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro, Brother Libby, nga imong malili ang kanana ang kuan diha ang imong malili diha ang ato nga monitor aron mahibaluan nato dingi kaning ato ang mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghan salamat Brother John. Maayong gabi is atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, asa mo dapita karon na himutang kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome na usab niining atong tulumanon. Jesus is our hope. Unya makahimo na mo pagpadangat og mensahe karon. Dinhi sa among mga number ni Brother John nga amo kanunay ginapahibalo ninyo. Pwede mo makapadangat og mga messages, greetings or uban pa, pangutana, or pwede sa diri sa comment section nato sa atong official account no sa DYCM Bugo Adventist. Aron nato nang mabasa ang inyong mga importanteng mga messages. Pwede sad sa amo nga mga number ni Brother John. Amo mga pag-ada diya, pwede niyo ipadangat na higala. Unya sa gihapon atangin ninyo ang pangutana nato karon, ang pagtubag sa mga pangutana kalipay na mo higala nga dunay mga participation gikan ninyo, no? Unya welcome ang tanan, alang sa atong mga viewers, mga followers, palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, atong mga loved ones,
ang ato nga programa para sab sila, mabliss po sila, pinaagi sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Niya si Sister Judian Hista Abalye. So salamat sa pag-send og heart. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-send og heart o pag-pray sa ato ang programa. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. Niya sad si Edelberto Arina Sumalinog. Maayong gabi. So good evening Edelberto Rina Sumalinog. Niya po si Brother Jerry Nailon. Salamat po sa pag-send og heart o pag-pray sa ato nga tulumanon. Niya ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless. So God bless also Brother Ronilo and your family diri sa Bugo City. O niya, di pagi siya mensahe, maayong gabi na usab sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw o nag-view karon nining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, niya sa ng Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad. So thank you kayo di mga sir, no? Atong maabtikon nga CEO o ang ato nga maabtikon nga station manager. Niya uban sa ni Pastor Joel Terana. So mayong gabi yung tanan diha o niya salamat kaayo sa pag-on air sa ato nga programa o niya mga kahigalaan sa nato nga naminaw sa Riverside FM diha sa South Cebu o kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa Riverside FM. Kamon tanan higala gina-welcome mo namo dinhi sa tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM mga higala FM ang 100.5 FM no megahertz. Okay ni apod si Sister Chari Robas Barte. Salamat po sa pag-send og heart og pag-pray. Maingon mo usab si Million Silasol. Salamat sa pag-pray og pag-love. Ani ato po nakita si Sister Lynn of Korea. Ang iya pong mensahe, maayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Niya po si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi ninyong duha sa station Brad Lib o Brad John o sa tanan nga nagsunod nini nga programaha. Salamat Brad Lib, God bless. Salamat po kaayo Brother Doming sa imo kanunay pagpakigdugtong dinhi sa ato nga tulumanon. O niya ato po nakita dinhi si Sister Elpidia Curo sa Matag-Ob Liti. Maayong gabi ninyong duha mga Brad og sa tanang naminaw og nagtan-aw og tanang mga igsuon sa SDA. Okay. O niya pod ang watchman on Zion's Walls, si Brad Mike Rivera ni. Good evening mga igsuon, watching from Kawayan, Masbate. Nauli na po ni siya dito. Right, taga dito ni siya, diri ni sa South Cebu nag-wali, nag-mensahe, no? So, may gabi ni Brother Mike. Ani ato ning dali-daliong paglili ng pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga pinalangga natong mga viewers, no, nga mga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Niya si Arikboy Huban. Niya po si Joan Del Sarul, Maylin Codera Batak, Chari Rubas Barti, Vincent Brian Andrin Indak. Niya said si Alan Maglasang, Elpidia Curo, Celine Ruiz Mindaros, Lane of Keria, Mian Mahusay, Linabog Munchaduranas, Norlan Pagal, Aurelia Villafuente, Watchman on Zion's Walls, Judian Hista Abalye, Scout Ranger Senior, Jerry Nailon, Narcipi Pilayo Edoliberio, Ronilo
itang mao ni ang mga naglab mga higala o niya aritas mga nag-like sub no niya si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad, Elmodam Flores, Milliard Silasol, Jibne Jeris Malati, Fridi Filicano. Okay, thank you kaayo. Ato ning mga kaigsunan nga naglantaw sa atong programa. Okay, arita magtanaw higala ato ning tanaw ng atong messenger. Tanaw nato ning mga kaigsunan kay panalitan wa moy load mga higala. Makapadangat mo mensahe diri lang mo sa ato nga messenger padangat no para nga ato ang mabasa. Okay, niya sila si Assised Sansum no nakig-uban nato karong gabi. Okay, makahimog ya mo pagpadangat mahigala kay ato ning basahon ang inyong mga mensahe nga modangat diri sa ato nga programa. Okay, moadto ta sa unahan atong ihatag ni Brother John ang panahon sa pagbasa sa pangutana nga moy atong tagdon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta ni ining pangutana nga naabot dinhi sa ato by the way, dugay-dugay na ni pero naukayan ko ni kaganina dili kaganina kagahapon unya kagabi ako ning gitiksan nga tubago na. So may magani kay nagkataon pod nga mo papuy pagkalod niya kuno niya kuan gyud sir, ikay unang natiksan ako sa load nga akong gipalit karon. Okay, daghang salamat ha Brother Ardon Pipito. Ang imong pangutana tubago na gyud. Ardon Pipito, atensyon ka din ha. O kunya kuan lang kanang kuan lang be humble unya kinahanglan open mind ka lang. Ayaw gid kayo anang paluyal-luyal sa imong relihiyon. Ang importante nga ang kamaturan ta muluyal dili sa relihiyon kay dili magupod ta maluwa sa atong relihiyon, no? At kadini ang ato nga ang unsay mga kamaturan nga niya sa Biblia ato lang sundon. Unya ni ang imuhang guano, imuhang pangutana, maayong gabi sir. Sa tinuod lang usahay mapikon ko ni anang mga pangutana unya ang RCC man hinuon ang maduot. Dili gid mo mutuo nga ang RCC si Kristo ang nagtukod sa 33 AD. The only religion nga adunay Catholic succession. Okay, daghang kaayong salamat kanini ang Brother Ardon Pipito. Na imong gihisgutan din dili gyud mi mutuo nga ang RCC si Kristo ang nagtukod sa 33 AD, only religion nga adunay apostolic succession. Okay, daghang kay salamat Brother Ardon Pipito, no? Sa amo daghang kayong mga pipito ngani ang akong mga pag-umangkon anak sa akong igagaw tagsa nakapamana sad og pipito. Ano ako ging igagaw igtagsa? Nakapamana og pipito. Unya iyang anak pagumangkon ako sa pagagawan, mga pipito na pod. Oh. Unya Brother Ardon, kanibang imuha dinhi nga gibutang dili gyud mo mutuo. Unang-una, ayaw ninyo kalimti nga kini nga programa nagbase ra gyud ni sa Biblia o sa mga nahisulat sa mabasa. Ayaw kalimot nga kini nga programa wala ni naghimo-himo, nagbuot-buot, nagbuhat-buhat og mga pamaagi aron lang ang tawo mutuo. Kundili nga kini nga programa gidisenyo ni kahanginan aron nga ang mga tawo makadungog ug makabati sa kamatuoran. Kay kung adto kas nagkalain-laing relihiyon, pulos magyud na mo abin, pulos magyud na mo kuan, pulos magyud na mo angkon nga iya sila ni Kristo. Una,
kining gihisgutan nimo nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church sa tuig 33 AD, kung sa Tagalog pa, isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang patunay na pagbabasihan. Lisod man na gyud kaayo nga moingong ka di gyud mo mutuo. Natural. Kay ang atong gipangita kamatuoran dili pangatarungan. Unang-una, si Kristo mikaya balik sa langit 31 AD. Unya 33 AD pa natukod ka ng punduka, but ipasabot nga aduna pa'y mga kulang-kulang 3 ka tuig or 2 ka tuig pagkayab ni Kristo balik sa langit mo ipagkatukod, wa man gyud tay record ana sa balaang kasulatan o sa Biblia o bisan pa magani sa inyuhang mga kaugalingong mga sinulat kay mga labmayon man kay mo, self-serving man kay mo anang inyong sinulat. Wa man kay makita nga ebidensya nga nagpatunay nga sa 33 AD si Kristo nimbalik dinhis kalibutan aron pukuron ang Roman Catholic Church. So, ug kami dili magani mo tuo, ayaw na lang paghinanakit ni anang bahina, kay nahibaw ka man nga kini nga programa nagbase sa mga kamatuoran. Tandaan nato na, karon, kung ato nga tan-awon ka ng imong giingon, the only religion nga adunay apostolic succession. Sa tinuod, brother kanang Pipito, kanini ang Ardon, Pipito, musamot na gyud hinuon kung kanang mga bahina mo'y atong basihan nga the only religion, a Roman Catholic Church, dunay Catholic succession. Kay unang-una, sa mga teachings o sa mga gipangtudlo sa mga apostoles, hinumdumi nga kasagaran gid aning napuntarya na sagarang napatamaan kamong mga Roman Catholic Church. Unya, unsaon man na nimo pag-angkon nga kamo maoy relihiyon lang, bugtong relihiyon nga adunay Catholic succession. Una, tanawa ha, kung atong tanawon, sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21, nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua, tanawa, bawat lusok sa mga pulong palandunga ug sabta, hinunua na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. So, ang mga taong mga balaan na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Karon unsa may gisulti sa mga taong balaan? Sa nahaunang Timoteo 6:14, tandaan nimo na ha, ako magatugon kanimo. Munay gisulti, munay gitugon ni Apostol Pablo ngadto sa batan-on nga si Timoteo nga nahimo niyang kapartner sa buhat. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. So, Brother Ardon, kining bahina daan nagyud ni nga kamo ang maipit ini kay moingon ka nga naamoy apostolic succession. Ang apostol nag-ingon nga matud pa nga ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa mahigawa sa bulig ug pagsaway, hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, wa mo magbantay sa sugo sa Dios kay ang inyong gibantayan ang sugo man ninyo. Sa mga nangaging nga mga kuan, sa mga nangaging nga mga adlaw, atong gi-discuss dinhi, gilandi nato ang tutulo ka mga napulo kasugo, ang napulo kasugo nga iya sa Dios, ug ang napulo kasugo nga iya sa Iglesia ni Cristo, ug ang napulo kasugo sa Roman Catholic Church. Inyuhang giusab, giilisan ninyo ang napulo kasugo sa Dios, samantala kamo magkaha ang adunay Catholic succession. Nag-ingon ang usa sa mga Catholic succession, apostolic succession, nag-ingon ang si Apostol Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo.
Unya wa man na ninyo bantay ang sugo. Unang-una tan-awa ra gud ang gihisgutan diha sa kinini ang Biblia kay ang mga apostoles nanudlo man nga bantayan ang sugo. Karon kay nanudlo man ang mga apostoles nga bantayan ang sugo, kamo the only religion magka nga dunay apostolic succession nganong wa man ninyo bantay ang sugo. Ha? Inyo mang gisupak. Una, nagingon dili ka magbaton Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto 5. Dili ka magbaton og larawan nga dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Tandaan mo na, dili ka magbaton og lain nga Dios atubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya. Ang 5 nagsulti, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mo siba nga imong Dios nga abubuan. Unya, ang apostolis nagsulti, bantayan nimo ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. And how come nga muingon ka the only religion is the Roman Catholic Church nga adunay apostolic succession, nga kung inyong tanawon ang mga gipamulong sa mga apostoles supak na daan sa inyo. O niya, nagingon si kinini ang San Pablo, ako magatugon nga imong bantayan ang sugo. Unya sa ikaduhang Timoteo, unang Timoteo 6:14, ako magtugon nimo bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Kristo. Ikaduhang Pedro 1:20, ang mga balaang tao na nagpanulting minanduan sa Espiritu Santo, ang mga gipanultis mga apostoles, wa man ninyo sunda, wa nyo tumana. Unya, nahimo na lang hinuon mo nga apostolic succession nga inyo mang gisupak, natanawa ra gud o. Sumala sa gisgutan sa Deuteronomio 6, kanini ang 4:16. Mo ni angay ninyo ni kay nag-ingon man si San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawa sa buling ug pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. O niya, karon kay inyo ba di ay ning gibantayan ang sugo sa Dios? Wa, inyong gisupak. Digidili ang pagbuhat og larawan ug linilok. Unya inyo magisupak. O usa pa, timan ibaya gyud nga ang mga balaang tao sumala sa ikaduhang Pedro 1:21, ang mga balaang tao na nagpanulting nga minanduan sa Espiritu Santo. Niya gisulti nila sa gananaang mga balaang tao nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya kamo wa mo magbantay. Niya pamatii ko ni ang Deuteronomio 4:16 nagingon, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. Gidili gyud na, pero inyo bago nang gisunod wa. Unya moingon mo nga the only religion nga adunay apostolic succession. Ang mga apostoles nag-ingon man sa San Pablo nga bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Unya gibantayan ba niyong sugo? Wa. Ngano man gidili ang pagbuhat larawan linilok sa dagwaya sa lalaking babae. Unya sumala sa gihisgutan sa Kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21, ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Unya, karon ang gipanulti nila kay inyo naman na ang gisupak, gidili ang pagbuhat mga larawan ug linilok. Unya nagsulti ang mga apostoles nga kanini ang bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa Ginoo. Unya wa man na ninyo bantay, inyo man gisupak, wa man na itugot nga buhat larawan ug linilok. Tanawan na kuno o unsa ng bahina. Ikaduha pa, inyong bantayan, wa mamu mahaom diha sa kuan sa mga apostoles. Ngano man? Ang mga apostoles sila mga Sabbath keeper, dili Sunday keeper. Unya nag-ingon sila ang si Apostol Pablo, inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Kristo. Wa mamu magbantay anang adlaw igpapahulay. Nalahi man gyud hinuon mo. Ang mga apostoles sila mga Sabbath keeper, unya kamo Sunday keeper. Sila mga apostoles nga mga Sabbath keeper, pero kamo mga Sabbath breaker, mga Sunday keeper, dili Sabbath keeper.
Unya tan-awa kuno kung unsa may mahimo ani nga moingon ka nga si Kristo ang nagtukod. Nga si Kristo ang nagtukod sa iglesia, wa pod niya nganli Roman Catholic Church ug unya si Kristo mismo nagbantay sa adlong ipapahulay unya ang iglesia ninyo wala. So dili gid na madala na nga mga pagpangangkon Brother Ardon Pipito, ha? Unya tan-awa ra gud kung ato nga kananaang basahon dinhi sa gihisgutan dinhi sa kinini ang buhat kapitulo 17 versikulo 2 kung unsa may gihimo sa mga apostoles. Pamatiin ni Brother Ardon para nga mahayagan ka. Sa 17:2 dinhi atong makita dinhi sa The Living Bible mao ni ang gihisgutan Brother Ardon Pipito 17:2 nagingon, as was Paul's custom, he went there to the preach, and for 3 Sabbaths in a row he opened the scriptures to the people, explaining the prophecies about the sufferings of the Messiah. Tanawa nga si Apostol Pablo iya gid nang nakinaiya na batasan niya nga sa pag-abot sa adlawng Sabado tuwa siya musulod siya dito sa sinagoga aron sa pagbasa gitudloan niya unya kamo Sabbath keeper ang mga apostoles na may ngumong inyong reliyon na the only religion nga may Catholic succession wala gid na dili na mohaom sa gisulti dinhi sa Biblia. Ug usapan ni ay gisulti sa mga apostoles nga dapat ninyo ni Brother Ardon Pipito nga hinumduman pamatii kuno ni unya kananang kung muhaom ba sa imong pag-ingon nga the only religion nga adunay apostolic succession. Ato ning basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa nunang Korinto 6:9 ug 10. Unya ayaw gunaw naa nga giko ang kakay ang imo magong hunahuna nga kanang uban nga nangutanas inyo dinha sir unya ang Katoliko mahinoy maipit magid mo ana og dili mo musunod na 6:9 ug 10 sa walay duha nanang Korinto 6:9 ug 10 nag-ingon dinhi sa kang Apostol Pablo ni nga anya nag-ingon dinhi sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period. Klaro ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Akong balikon, ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. So karon unsa may beses ni Apostol Pablo nga dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Akong padayonan, ayaw pagpanglimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki, isig kababae, niasa man ni ron, mahitabo ni, nga ang sa inyong simbahan, lalaki kaslo na, ang babae kaslo na. Unya, gisulti man ni dinhi, nga dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Nga naman, nakighilawa sa isig kalalaki, isig kababae. Unya, niya dinhi sa Diyos, o kawatan, o hakog, mga palahubog, kinilang mga puntuha, maninag maninimo diha sa inyong pundok, lalaki ug babae, banag asawa, bisan pag mga anak, bisan pag mga dalaga, puwerte na kapangapalahubog. Unya, og mahubog na, mawa na ang tarong panghuna-huna og mga kabuot. Nga naman, nalango na sa alak, nya ang gisgutan dinhi, mga kawatan, mga kog, mga palahubog, unya tigbutang-butang kinini ang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mga palahubog ang gihisgutan dinhi. Unya dinhi sa Galacia pod kung atong tan-aw dinhi sa Galacia kapitulo 5 so diha nimo makita Brother Ardon kung unsay kananaang gisulti dinhi sa Galacia kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 21 ingon ani sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa mga tawhanong kinaiya. Buhat ni sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga paghihilawas. Na karon unsa man ning salawayong paghihilawas?
Di ba, diha sa SRP, nanay mga chismis na ay gitawag og cartoon girl? Oh, bihuna-huna ako no ka. Asa man ni nabilong? Ha? Naas inyo. Unya gingo dinhi pakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Naasa man ni ron nga halos na manggalagani maghubo o maglakaw diha ng inyong mga kababayan-an. Halos ay ipakita na gingharian sa impierno. Ha? Halos dili na lang magbiste, sobraan na kasiksi, hugaw og hilas nga mga buhat. Unya tan-aw ni, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios, nya asa man nimo makita ni. Gidili ang pagbuhat og larawan, pero gibuhat niyo. Gidili ang pagyukbo, pero gibuhat ninyo. Unya ang paghubog-hubog, ang pag-unay sa masig kalalaking, masig kababae. Unya, moingon mo nga the only religion nga naay Catholic succession, nga kamo magani hinuoy gipang ipit aning gisulti sa mga apostoles. Unya, nagingon dinhi pagsimbang mga Dios o sa pagpamarang. O, tanawa ka, nawa ka kabati. Wa ka kadungog diha sa inyo ha. Nga naay mga tao nga manuol og mga tao manuhol aron ipabarang si pulano, pulana. Gisulti man sa Biblia unya naa man is inyo nya asa man ang Catholic apostolic succession ninyo kuno be. Makita usab kini sa pagdinumtanay, mga pakigbingkil sa kasina, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin, ingon dinhi pagkamasinahon, pagkapalahubog, naman ni gisgutan, pagkamatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini busa pasidan-an ko kamo aron sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Gipamulong na sa mga apostoles. Karon, asa man ang inyong apostolic succession? Ang mga apostoles, kung imong tan-aw nagsimba sa pagkaadlawng Sabado, o kunya kung imong tan-aw nagsunod sila sa adlawng ipapahulay, ang kamo wala. Busa dili gyud na mahitabo, Brother Ardon, nga among tuhuan na gawas lang kung duna mo'y ikapamatuod dinhi sa Biblia. Salamat, Brother Ardon. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ni ining mga bahin na. Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. So, ato ning tanawon makadiyot ang mga mensahe. Okay ni si Sister Gay Marie Kalapuan. Salamat sa paglabog, pag-pray. Niya po si Dwight Lore. Mayong gabi ang akong pangutana bahin sa inyong relihiyon, kinsay founder sa SDA. Kanus kini gitukod og asa nga country kini unang gitukod, palihog lang ko og unta ang tinuod inyong itubag. Salamat. Kining taman na mo maoro man ni si Un Argod, maoro ni silang kuana. Ang tinuod, Lord, bisag unsaon pa pagpasabot ka, wala kay tuyo nga mudawat. Tanawa ra gud ha, ang imong pangutana og tubagon, ibaliwala nimo, muligid ka mo adto kag lain na pangutana, mura ba ka og kanana ang tao ba nga way pagsabot? Dapat unta og tubagon ng imong pangutana, dili ka muligid og laing pangutana. In short, para sa ako, makigtigi ka lang gyud. Pero para mapatunayan gyud ka nga may naa kay kakayahan, mohangyo ko nimo, magharap-harapan kuno taber, unya atong landion ang gihisgutan sa Biblia. Kay kung bahin na gani anang relihiyon o pagkatukod, mas may daghan pa kong ikapamatuod sa imo sa among relihiyon o sa imong relihiyon. Daghan kong nahibawan sa imong relihiyon kaysa sa imo. Napay daghan nimong wa mahibaw kanang giilan ninyong founder. Gikan man kadiha, Brother John. Gikan ta na gitananay mga dokumento gyud. Na gitay mga dokumento. Una, ang kanang ilang founder nga giilan nila nga anghel sa sidlakan. Unya, kahibaw tanan na ganay mga rigodon ana nga mga relihiyon nga naagian niya usa siya, nagpatuo anang relihiyon na sa dihang gitukod na niyang relihiyon na, gisingit na niya ang iyahang kaugalingon nga apil siya sa Biblia. Muna nga Isaias 11:46, kanana ang 46:11 ba na, siya kuno na ang katumanan
Langgam nga duman na bang ravenous bird. Langgam na nagit. No, langgam nga mananagip. Mo na nga mahitungod ana lor sultihan ta ka. Nag-usik-usik lang kas oras dinhis kahanginan og tinuod yung may kakayahan ka. Mag-istoryahan na ita kanang ipakita nato nga tinuod itang iyas Ginoo. Dad-ana ang tanan nimong nahibaluan. Ug unsay imong nahibaluan? Magi-basis maginaglibro lor. Aladad-an ang imong mga libro kay pasaligan ta ka nga naa ko'y daghan nga nahibaluan sa imong pundok, sa imong relihiyon nga wa nimo mahibalui. Ug kining bahina mo'y imo gyud nga susihon naa sad gihapon sa relihiyon about the Seventh-day Adventist, naa ko'y daghang ikapamatuod nimo nga dili nimo mahimong imong ipamatuod. Niadtong miaging kuan giangkon man na nimo wala mo nagdoktrinas na po sugo, wala na sa inyong doktrina sa adlong ipapahulay, wala sa inyong doktrina ang dietary law. So niining bahina, klaro na og unsa ka. Mao na nga og tinuod gyud nga kamaturan imong gipangita. Sige, magistoryahan na ita kanang ayaw pagkuan, ayaw paghuna-huna og dautan kay ang mga dautan wala man nay luna sa gingharian sa Ginoo. Salamat Lord. Ayaw ana nga og tubagon ing pangutana muligid kag laing putana ligid. Murag way kahumanan kay unsa man nga mangita karamang gyud og daghang mga pangatarungan nga mga palusot. Sige, go Brother Libby. Okay, di pa maritaas niya pero ato lang sulatangan pero screenshot na ko na. Kanya niya si Richard Burden Velarde sa Toronto, Canada. 1 Pedro 4:3. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama nga walay pagtuo ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimbag mo Dios. Si San Pedro na ang nagpahayag ana. Salamat sa contribution, Brother Ronilo. Brother Richard Burden Velarde. O niya po sa Revelation 10:8-11, then the voice which I heard from heaven spoke to me again and said, Go, take the little book which is open in the hand of the angel who stands on the sea and on the earth. So I went to the angel and said to him, Give me the little book. And he said to me, Take and eat, and it will make your stomach bitter, but it will be as sweet as honey in your mouth. Then the little book, out of the angel's hand, and ate it, and it was as sweet as honey in my mouth. But when I had eaten it, my stomach became bitter. And he said to me, You must prophesy again about many peoples, nation, tongues, and kings. Okay, salamat kayo, Brother Richard Burden, about na sa Revelation 10:8-11, katong matamis sa baba, apan pagtulon, mapait sa tiyan. Ngayon, panagna pag-usab. So, prophecy ni siya. Okay, salamat kayo. So, adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana ba John, naghisgot siya unsa to? Unsa to niya pagtermino iyang pangutana? Ang iya naging pangutana nganong dili man gid mo tuo nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo sa 33 AD. Unya, ang Katoliko the only religion nga adunay apostolic succession. Okay, salamat no. Di gimi mo tuo higala. Nga naman, anang tuig 33, hindi wa na mas Kristo diya. Nikayab si Kristo mga 30 to 31 AD, pagkayab nga sa langit. O niya, si Kristo imong giklaim nga si Kristo ang nagtukod ni anang Iglesia Apostolika Katolika Romana ngadtong 33 AD. May record ba nga ning ambak og balik si Ginoos ngadtong 33 AD? Aron iyang tukuron didto sa Roma, kay Roman Catholic man, ning adto bas Ginoos sa Roma,
aron didto iyang tukuron ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Nabarikod na na mga history nga nagtug-antug ana nga si Kristo kunoy nagtukod sa Catholic Church, Roman Catholic Church, pero ang mga contributor higala Roman Catholic gihapon, mga source Roman Catholic, murag self-serving ba? Self-serving. Pero diya sa Bible, kay ang Bible man gyud mauni kamatuoran, mutudlo sa kamatuoran kung magisgot about sa pagtuo, diin man tayo mabasa nga pag-ingon ni Ginuso sa Mateo 16:18, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mao ni pagkasulti. Diin man tay mabasa nga nag-ingon si Kristo nga mauni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Natay mabasa sa Biblia nga verse diya sa Mateo 16:18, humagsulti ni Kristo tukuron kong iglesia, nag-ingon mo siya mauni ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Iglesia Apostolika Katolika Romana. Wala manghigala. So, angkon-angkon lang gihapon na, no? Matawag lang nag-angkon-angkon. Karon pangutana, ato kunong sulayan o susi, kay matod pa sila lang kuno na ay gitawag nga succession kuno sa Pope, nagsukad kang Peter. Kaya na pong i-claim nga si Pedro kuno, San Pedro, unang Santo Papa. Na ba tayo mabasa na sa Bible? Nga naay bersikulo mabasa nga gitawag si San Pedro nga si San Pedro maoy unang Santo Papa sa Roma. Na ba tayo mabasa na? Wapo ka basa na? Nga nag-ingon nga the first Pope si Peter sa Rome. O niya, karon ato ko nasulayan ang ilang pag-claim kay yangkon Manila nga succession kuno gikan kang Peter. Hagtod karon na Pope Francis ilang successor pasunod kuno'y kutay ba nga kuno'y pagkabugto. Tanaw na to, di ba kay og ang pagtulunan ni Pedro og ang ilang pagtulunan lahi ang kunangkon lang yun mayong silang sumpay pero di ay bugto ato tanawon. Kini si San Pedro kay ang Arikas Catholic sa ilang vow of celibacy, dili pwedeng mangasawa ang kadtong mga priest or pope, no? Way asawa. Bawal. Giklima nila nga si San Pedro mauunang Santo Papa sa Roma. Wabay asawa si Pedro. Kay way asawa si Pedro, murag kapasar-pasar gamay. Pero nay asawa si Pedro na hagbong lower sa 75, mga 74 siguro, 70. Atong tanawon, ang record mga higala. Atong tanawon kung unsay gisgot sa Biblia. Sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 14. Muna ito mabasa ang title ni ang pag-ayo ni Hesus sa babaeng ugangan ni Pedro. Muna title Ako basahon ang 14 Og sa pagsulod ni Hesus sa balay, si Pedro nakita niya ang babae. Ako ito basa. Og sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babae. Ugangan ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Maghisgot gani kag ugangan. Ugangan ni Pedro, babae nga ugangan ni Pedro. Naadi ay siya asawa. Mahitabo ng may ugangan ka o niya wa kay asawa. Minyo man si Pedro. Unyagiyang ko nila nga si Pedro kuno sila kuno maoy na ay gitawag og Pope succession nagsukad kan San Pedro hangtod karon nga sa ilang pagtulunan gibawal man ang pagpangasawa kanang gitawag vow of celibacy nila. Sa ato pa misupak di ay sa ato pa kanang misupak sila sa kutay gikan kang Pedro. Dili di ay na tinuod nga connection gikan kang Pedro. Kay connection pa ikan kang Pedro, nauntay asawa ang ilang mga Santo Papa. Wa man.
Anya, unsa man na nag-angkon-angkon ta pero mabisto ta nga di day tinuod. Kay tinuod pa ninyo unta ang ilang pope si Pedro na may ugangan nagpasabot nga ninyo si San Pedro mga higala. Karon ang hulagway ni San Pedro nga ilang gitawag nga unang Santo Papa sa Roma. Gihimuan nila og gihimuan nila ribolto. O niya ilang gisimba dito sa Islas Bantayan. Ang ilang patron dito San Pablo o San Pedro, San Pedro, San Pablo. Daghang mga tao dito manimba. Anong bulan sa Hunyo, misyon na ang ilang kasaulugan. Misimba kang San Pedro. Pangutana. Sa dinhi pas Pedro sa kalibutan, doon na ba simba niya? O kung pananglit na ining simba, okay ba Pedro? Atong basaw na, tanaw na to, atong masuta na to. Gayon ni sa buhat Gis, versikulo 25-26, sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio, og miluhod sa pagsimba kaniya. Uy, pag-abot yun ni Pedro sa balay ni Cornelio, unsay gibuhat ni Cornelio, miluhod og misimba kaniya. Miluhod o niya misimba kaniya. Pareha sama karon ba? Na mga tao nga muluhod at ubangan sa Riboltong San Pedro. Musimba ka San Pedro, manang gibuhatag simbahan ni San Pedro. Pag-adto nimo ito, simba kang San Pedro. Atong tanaw sunahan. Unsay reaksyon ni San Pedro sa diyang gisimba siyang Cornelio? Apan gipatindog siya ni Pedro o giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. Tiyaw mo na, gibadlong ni San Pedro, ayaw nagbuhata, tao lamang ako. Dili di ay pasimba si San Pedro higala. Pero sa nahitabo karon, ilamang gisimba. Ni si Pedro dili pasimba. Sa ato pa nagsupak sila sa sugo ni San Pedro. Ingos Pedro, ayaw kong simbaha, tao lamang ako. Di pasimba San Pedro. O niya sa man nahitabo sa ilang pundok. O sayo paunta ng ilang gibuhat, ilang gibadlong, ay di ta manimba kang Pedro, kay tanawa si San Pedro atong giila nga unang Santo Papa, o gihimo na itong Santos. Di man musugot sa simbahon. Kanya karong anong gisimba man na, be? Diha, anda ko nga question mark higala. O muna nga, angkon-angkon lang yun ta. At ano gisosi ba? Ang mga buhat ni San Pedro, o ang mga buhat karos nag-angkon-angkon nga si San Pedro, una kuno nilang Santo Papa. O wa man mo sakar di ay, di mo haom, bisag saog haom-haom, dili gyud mo haom mga higala. O niya, San Pedro, kumusta man? Nagtuman ba siya sa mga sugos Dios? Atong basahon, sa buhat Kapitulo 5, versikulo 29, mayong balita ang Biblia akong basahon, ang nag-ingon niya atong mabasa, 5:29. Si Pedro, nagisgot ni Pedro, si Pedro og ang ubang mga apostolis mitubag, kinahanglan sundon namo ang Dios og dili ang mga tao. Klaro ana o. Si Pedro og ang ubang mga apostolis mitubag, kinahanglan maoy sundo namo ang Dios, sugo sa Dios og dili ang iyas tao. Ang gisunod ni Pedro, sugos Ginoo, dili ang sugo sa tao higala. Kung tinuod San Pedro unang Santo Papa sa Roma na si Pedro nagsunod sugos Ginoo sa Ten Commandments. O niya, kumusta man karon nag-claim, nagsunod basta po kasugo, gipangguba o gipang-usab pang napulo kasugos Ginoo. Muna'y angay na itong pabalandungon mga higala. So, tanawasan ang na-record sa unang Pedro 4:3. Diha si mo Biblia, tanawa di higala, makita ni mo di giingon ni San Pedro. So, wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit, tapuso na itong tulumanon, niya ang atong temisyon. Mga higala, magampo kita, silimbahon nagmanuloy na mga Diyos,